sa Luciano Birama Senior Memorial National High School sa Barangay Esperanza sa lungsod sa Puro sa Camotes Islands. Gihangop sa daghang estudyante ang pagbisita ni Governor Pam Barriquatro atol sa kalihukan sa ilang intramurals. Ang gobernador mao'y nagda sa torch timaan sa pagsugod sa nagadaiyang sports activities. Sa iyang pagpangga ug pagpakabana sa kabatan-unan, si Governor Pam Barriquatro nakigbanding sa mga magtutudlo ug mga estudyante. Sa mensahe sa gobernador, iyang gitinguha ang pagpalig-on sa Provincial Youth Commission sa lalawigan sa Sugbo. Napanglantawan ni Governor Pam Barriquatro ang kamahinungdanon sa Provincial Youth Commission aron mapadangat sa kabatan-unan ang ilang mga concern sa komunidad. On behalf of sa Provincial Government of Cebu, ug isip inyong gobernador, akong ipanginaot nga palingaw mo ug mapabilin ang inyong panagiusa. Inisad parang ni sa atong pagpuyog. Akong promise ninyo, daghan patag mga program alang sa mga youth. Kay ako nagtuog yun nga dako ang inyong role sa makabot sa atong dagkon mapalampong nato ang Cebu. Sa Esperanza Elementary School, nagpakisusi usab si Governor Pam Barriquatro sa kahimtang sa mga estudyante. Ang probinsya sa Sugbo anda maminaw sa mga panginahanglan sa mga pampublikong eskwelahan alang sa pagpalambo sa dekalidad nga edukasyon. Manginlabot magpakabana, Monching Austero, Sugbo News.